See. Kita na mo niya. So, inani siya. Mamanay mga pangutana. Nga. Sa inyo paghangyo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat ninyo ang tulubagon sa pagtudlo. So, unsa man atong tulubagon sa pagtudlo? Munang natay mga seminar, kay aron napot kay katudlo. Sa mapananglit nga gituduan ta nga kinahanglan nga kanunay magampo. So muna inyo ang tulubagon sa pagtudlo sa inyong anak. Muna giingon ni Kristo munang ang atong papanudo sa simbahan munang naa sa Biblia. So muna ang giingon sa Ebanghelyo sa Mateo kapitulo 26 versikulo 41. Sining siya nga pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. So muna tinumdum nato. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. So andam ang espiritu nga tabang nato nang panting nga kanunay kita nga magampo. Dayon ingon si San Pedro diri sa 1 Pedro kapitulo 5 versikulo 8. Pagbantay o pagtukaw kamo kay ang iyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaniyo sama sa leyon nga nagmulog nangita og tukbonon. Sumunang kinay kita magampo. Tiguna ang inyong pagtuog sukli siya. Kaya nasayod ka mo nga ang inyong isig ka magtuto sa tibok kalibutan, gisulayan sa samang alantusan. Mga awhag kita sa simbahan nga kanunay magampo. So muna ang atong itudo sa bata. So muna ang natay seminar, natay mapapatinaw, aron matudloan nato nga kinahanglan nga tudloan natong bata nga naay Ginoo. So magdako siya na kay baluana dili na mga pagturunan dayon itong tudloan og panguros. Ano manguros man ta? Sumala sa Biblia, 1 Corinto kapitulo 1 versikulo 18, alang ka na itong giluwas, gahom ka na sa Diyos. So munang manguros ta. Ano tudloan bata, kinahanglan magampo, sumala sa itong giingon nga yung si Kristo nga pagtukag pagampo kamo. Nga namang baton nato na kay mo man ay bunyag sa bata. Mabasa ba sa Biblia kanang bunyagang magbunyag tag bata? Tinaw mo nag-iingon ni Kristo diri sa Mateo kapitulo 28. Mani iyang giingon. Ingon na itong Ginoo. Busa panlako kamo ngatos ng katawas sa kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Og bunyagi sila sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo. May bunyag sa bata, bunyagan una. Pag magbunyag og tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So magbunyag tudloan. Oo nga. Ang ginikanan mo gay unang tudlo sa bata. Pero panguros, pero pagampo, og ang maninoy nganong gi-require ang maninoy kay ang maninay mao manay katabang apil siya sa pagmatuto sa bata. Gani obligasyon din na sa maninay pagpalambo sa bata sa labi na sa espirituhanon nga butang. Nauso lang nato nga regalo pag Pasko. So para na siya mga bulak-bulak na siya. Pero ang pinaka-importante ginuntaan na kanang pagtudlo sa bata. Ang simba, gayon, tudloan ko na bata, nga dili kung magsigig pamalikas. Kaya mga bata karon, kag may pagkayog sa kayong malikas. Kaya ginikanan, sabihin ko ng malikas, di, nakato ng bata. Una, ang ginikanan, yun, di taga, o nak, mag-ampo. Yun ang ginikanan, wala pa yung ampo. So inana siya ang sitwasyon nato.
na medyo kanang dili kayo ba na daghan mga dili na kahiling bahon, dili kayo lang Ginoo, sinana ang sitwasyon tos kalibutan. Mga kita nga gitawag sa Ginoo unang manikamot kita. Una sa bata, tudloan. So munang ang bata bunyagan tungod kay mamaingon ni Kristo. Himo ang tinunan ng lahat ng tao, ang tanang tao. Dayon, tinamang po na diri sa Ebanghelyo ni San Juan, diri sa Kapitulo 3, mamanigingon sa atong Ginoo. Yun siya nga, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa kingaran sa Diyos, gawas ko't matao siya pinagi sa tubig o sa Espiritu. Ang pagpakataw pag-usab mo ng pagbunyag na ito. Munang, bubuang tubig. Pinagi sa tubig. Munang bubuang sa ang bata, bubuang sa tubig sa pare. Ibunyagan kita sa ngalan sa bangsa na sa Espiritu Santo. Walay bunyag, walay tubig. Pina. Pero sa may butang ng tubig, limpyong tubig. Kaya yung sa Biblia, o bubuan ko kamo limpyong tubig. So muna na sa itong bunyag. Kaya may yung sa suba, dili na siya kay limpyo. Kaya sa ibabaw sa suba, naikabaw dito nito na. Dahil ang kabaw, malibang na dito sa suba, dito sa suba, pero siya limpyo. Yang gingon sa Biblia kay o bubuan ko kamo limpyong tubig. Aron nga, matangtang yung hugawan. So gilimpyo. Mo nga, ang ibunyag, mo nang giblisingan na tubig. Sa pare, dili ordinaryong tubig. Di man siya pwede buka sa greko tubig sa ibunyag. So blessed water ang ibunyag sa bata. So muna na siya. Kanang pagpakataw pag-usap. Dayon ingon ang atong Ginoo nga ang ginak sa tao, tao usab. So muna ang kinahanglan nga ipanganak pag-usap ang bata. Nya ingon man sa Ginoo nga bunyagi ang tanang tao. Kung tungkol kay ang bata, tao man, manang atong din siya nga bunyagan. So, kung mingon nga, kay ang bamagong sekta, mingon nga dagko na bunyagan. Kita Katoliko, nagbunyag kitang dagko. Kung saan nasa Biblia, ato nagsunod. Naman na din sa Evangelyo ni San Marcos, Kapitulo 16. Manigingon ang ningon siya kanila sa bersikulo 15 pangusugod. Kapitulo Marcos, Kapitulo 16, bersikulo 15. Ningon siya kanila, panglako kamo sa tibok kalibutan o isang iyo kining may balita ngadto sa padang mga tao. So tanan, tao. Ang muto magpabunyag malawas. So kinahanglan buto na para dagko ni. Muna ang sa dagko, ang katong dagko na mo seminar. Na ipagawag seminar, kaya bunyagan. Ang mutog pabunyag maluwas. Kung nga, diri pa lang, paro kayo nga ang bunyag na doon ay connection sa atong kalawasan. Kanya kalimutan kasunod sa gayaran sa langit kung kulay bunyag, munang bunyagan kita ang bata na atong mga pagtulong.